So karon daghan kayong nabalitaan na korapsyon lagi. Naging mga tao na ganahan na sila mag-corrupt kay ang ilang mindset magpa-elect sila sa gobyerno or motrabaho sila sa certain department para makapadaghan sa ilang kwarta. Mura na ilang yung kutob, mga hantod ra pa material things na mangoy uban na kung ikaw tarong ka mo serbisyo, mas maayo gyud ang tao igawa nimo legacy ang ilang mahinumduman. Dili na ay kato siya daghan kay tog kabutangan, daghan kay tog sakyanan. Dili na. Ang importante gyud no, kana gyung moingon ang tao na kato siya buutan, matinabangon, unya na siya gi-establish na ang di gyud nako ato niya makalimtan is kanang nindot kito siya mo pa-experience sa tao kung naa gani siya, presence gani siya, as in maka-inspire gyud tungod sa iyang mga gipangbuhat. Dili kay kabutangan atong basihan. Kay kani kita sa kalibutan, malabay lang. Bisag unsa na kadaghan imong auto, kadaghan imong experience, kay naka-travel ka sa laing nasod, mao lagi makaingon ka didto na ko ana. Pero ang imong gibaligya, ang sakripisyo, ang kasakit sa imong isig katawo, so di gyud ka pod ingon ana malipay ba, kay di man na inana win-win solution gud. Dili man na sa kinabuhi tanan nara sa ibabaw, lagi mo ubos. So muna katong mga ganahan mo serbisyo sa future sa nasod sa Pilipinas, inyong legacy ang inyong ibilin. Dili kay nagadaghan kag kwarta o manana kay kung ako'y lansar kung tinuod yung kag serbisyo, dili ingon nana. So imo sang tan-awon na ang imong gibuhat maayo sa isig katawo og malipay sila sa imong pagserbisyo. Dili kay kuan kay mo lagi na once ma-elect man kog ka didto, makorap na pug ka. Ayaw gyud, balik gyud sa imong roots na moserbisyo sa tao, unya malipay sila sa imong gibuhat. Kung ikaw tunay na Pilipino, imo gyud i-uplift ang kinabuhi sa imong isig katawo. Malipay ka na ang imong tawo na nagpalibot is muunlad. Okay? So mura na yung mindset na simple sa pagpuyo sa malipayon sa kalibutan. Follow!